Arestado ang usa ka lalaking rider sa Davao City human nagdala-dala og pusil nga walay permit gikan sa COMELEC. Samtang angkas niini gidakop sab tungod sa obstruction of justice. Usa ka 9mm pistol nga loaded og magazine nga dunay 7 ka buhing bala ang na-recover sa kapulisan gikan sa 28 anyos nga lalaking rider sa Libby Road, Barangay Bago Galiera sa Davao City alas 11:40 Martes sa buntag. Nakadawat matud pa og tawag ang kapulisan nga dunay duha ka lalaki nga nakasakay og motorsiklo nga dunay dalang pusil. Dihang gisita sa mga pulis, nakita ang pusil sa rider apan wala matud pay na presentang authority o permit gikan sa COMELEC. Kaso ubos sa illegal possession of firearms ug COMELEC gun ban ang ipasaka batok kaniya. Obstruction of justice ang ipasaka batok sa 42 anyos nga angkas niini human gibabaga niini ang mga pulis nga dakpon ang rider. Wala sila'y pahayag. Report sa concerned citizen sir no nga naay kanang murag tan-aw niya ba nga naay dala kay mao man na ang ginakuan ginato sir nga kung naay makita kay part sa ato ang best practice diri sa Davao City, kung naay makita mag-report pamatagaan nato og kanang aksyon.